Nanghawod sa March 2026 licensure examination for professional teachers ang taga Central ug Eastern Visayas. Sa elementary level, lakip sa nag-top 1 sila si Jade Vin Ikot, Lynn Hart Masamayor Luad ug Mark Andre Quizon sa Biron kinsa mga produkto sa CTU nga nakakuha og 95% rating. Moabot sa 66 ka mga taga Cebu ug Eastern Visayas ang midominar sa elementary level. Samtang naguna sa secondary level, si Rachel Ray Ramos Ricorte sa Visayas State University Baybay nga nakakuha og 95.8% nga rating. Moabot sa kapin sa 30 ka mga taga Central ug Eastern Visayas ang nakasulod sa top 10 sa secondary level. Kapin sa 18,000 sa kapin 32,000 ka mga examinees ang nakapasar sa elementary level, samtang kapin sa 45,000 sa 61,000 ka mga examinees ang nakapasar sa secondary level.